Wow, lami na kadyo ang panahon, mga kabisayang pulutan. Oh, init na. Di na sigig uwan. Lami tagsidaan mga kabisayang pulutan, oh. Natay buttered shrimp, pinakopsang nga inasin baboy, ug ang inunon nga kambing. Tara, let's eat. Tuta mga kabisayang pulutan. Kaon. Kambing, pinahilisan, shrimp.
Kambing oh. Mama. Ulit yun, nakakabisang pulutan. Mga ilang istorya, kauna. Salamat sa pagtanaw mga kabisayang pulutan. Bye bye.